Juan Kapitulo 15. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo, aron kamo manlakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo.